Gihimo kagabi ang outtaking sa mga napiling opisyalis sa lalawigan sa Sugbo. Pinanguluhan ni Governor Grant Garcia. Personal nga misaksi sa incoming President Bongbong Marcos Jr. ug incoming Vice President Sara Duterte. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Napuno ang venue nga ballroom sa dakong hotel sa Veterans Drive sa mga mitambong sa kalihukan, mga napiling local officials sa lalawigan. Gipasabot sa One Cebu Party, simbolik ang maong lugar, sanglit sa maong dapit na umol ang ilang partido, 18 ka tuig ang milabay. Katuyuan kaniadto ang pagsupak sa pagbuak-buak sa Sugbo sa gagmay nga mga probinsya ug mapasalamaton sila sa paglambo sa ilang partido ug advokasya. Pinasidunggang dinapit sa kalihukan sila si President-elect Bongbong Marcos ug Vice President-elect Sara Duterte. Pulo sila nga nagpasalamat sa suporta sa mga Sugboanon sa ilang kandidatura. Si Duterte nakakuha og 1.7 million votes sa tibuok lalawigan, samtang 1.4 million votes ang nakuha sa bag-ong President-elect. Gani gihulagway ni Marcos nga 1969 pa katapusang nakadaog ang usa ka Marcos dinhi sa Sugbo ug mihangop sa pagpaluyo kanila. Taking time out of their busy schedules really, especially since their own inauguration is fast coming up. That's the 30th of June. And even President-elect Bongbong Marcos is himself very busy actually, especially during this transition time. But they took the time out to join us to show their deep and great appreciation for how Cebu delivered. Ang pagpanumpa sa mga opisyales gi-administer ni Sandigan Bayan Associate Justice Geraldine Faith Ekong. Unang nanumpa si Garcia nga na-re-elect alang sa iyang ikalima nga termino pagka-gobernador. Gisunod niini ang mga kongresista dayon mga provincial board members. Pagkahumansab, ang uban nga mga opisyales gikan sa mga syudad ug mga kalungsuran sa lalawigan. Mapasalamaton ang mga dakong national officials sa pag-abag sa mga local officials aron makadaog sila dinhi sa Sugbo. Misaad sila tutukan ang concerns sa katawhan ingon man proyekto alang sa lalawigan. Pakigduyog sa inyo sa inyong pagserbisyo sa inyong mga respective cities and municipalities, and know that I will be beside you when you discharge your duties to your respective constituencies, and that you can call on the office of the Vice President. Still considered one of the most active in terms of economic activity. I think a lot of that has to do with the policies of the governor during the lockdown, during the pandemic. Kasi hindi nawala ang economic activity dito. Kaya parang ahead kayo ng konti sa ibang probinsya. And so that's why we will be looking to continuing to make Cebu the leader when it comes to our what we call the economic transformation. Uban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, Nico Sereno. Balitang Bisdak.